Unja day guys, sa katuning sibuyas nga ipanghatag na Terlin. Ada ning ipang tanom datos kuan ning idugang og tanom datos. Kana ni mga kaang kay naa sayang man ni. Pang tanom ni na ho. Pawapod sa busog ba. Tumagpos mama. Maning idugang dadto kay madyo na naman mo daghan-daghan pud to. Kung pangkawot nga murag pala nga gamay baka ang itanom ning kuan. Sibuyas. Ang idugang dihag tanom. Oh. Dari asa sako di ay. Asa ning ikuan guys itanom. Yara tapat lang. Pagbilit mo sa pandit. Damit ni kada adlaw nagmakutan kare bilin ani kamay para tuan sa gilid na berita nung biya pinabangan na prato sa dadlaw balik laman pero matulid raman ni pagdi man mapuno mo no sagdi raman kay sayang naman ni malaw sa sayang. dito pagkan tayo nakhan naan kaniwang ako lagi nakitaw ko ay sa abono may lamig ginabunuhan kita na bitaw mo gamit sa dilang magkaniwang ni kita na bitaw mo gamit balik siya may lamig nang nayapuno na nakabalik-balik mister naman ni nagbatag lupa agjuta manggudan hi may lamig kay puro batuon ani may tindaganan kay gamay na naman ni nabilin naraman tong sabay mong gilain diba naghanap po tag sibuyas managhanap po ni adlaw katong isa di ato punan kay daghan pa man to
Natanim na natin guys ang sibuyas. Medyo na laman na makakuha inagkuhan magsabaw. Itong panahon ba kay kawan na po dara kas mama basig mabtag-uwan. Wa pa man. Ang lami pa siguro ilang tabi. Hindi na naman nabubuan kay basa man ang juta kay uwan man. Nagkapi-hapi laman kabali-bali. Muning daghan na pod. Hindi magpahurot o ka ng sibuyas kay importante ng sibuyas sinang magsabaw kay lami mo kog ni sibuyas kay humot pangpawapod sa anghit ba. Nanas mama na uli na. Nga nagpaliko-liko na pod sila. Maligo sa So, kung natag na sila. Si Pangit, si Brownie, Pang tugnaw na sila. Paliko-liko. sino, Sagsagib kang gana. Klaro. Nasana. Ha. Pumaw na kalas 9 na raba. Ninit na, oh. Di na kulimlim. Minsan din sila mandat. Pila? 257. 257. Sila. 257. Saba pangit. Nakisiti mo. Tindahan. Isa na rin. Ano kasi dyan, tricycle. Katong nagaba. Nagkuhan pisa. Lindas store dalagit. Ibu Bisaya sini. Mama ni pero nangi kuhan ni yan ni address. Kaya dali na maturo. Tapos na. Dyan order para sa dyan tricycle. Diyan na po nang ikabit dyan. Iya na po na trabaho. Ulo niya din mo na sa trabaho mo kuhan. Masige dyan ang idalikyat o kuhan. Trabaho. Magbiyahe naman siya. Dalikyat siguro ni dyan. Nanarabag mong order. Pizza? Yabot na. Hindi ko biyo ko ano. Lubi na hagbang. Kuwakaw. Kayo magbikutan na tayo lubi. Pananghid sa tagidya ngay muna natagak bitaw. Nako ni lubi natagak. Kuan mo good guys, kanang hangin ba? Nagpakita mo tong adlaw ganiya karon ning kulimlim na pod. Diyan hangin. Nadi dito dapit taglubi nagbeng. Apo, nadyo di ay. Panangid na na Albina nga imo una. Panangid nga imo una nang nagbeng. Hindi ko maulo ko kung nagbong manihuli ko ah. Molo na nun mo nangid na. Kuha na ni Nayha nagbeng bitaw. Bitaw nagikuhit. Ilar ba'y pagingon? Pinulo ko. Ipatag mo kang minunita nila. Nós nagbiyahe. Nadibiyahe nga. Nadipasahero nga lain magpanahon. Wala nga ni, ang kwarta 80 pesos. Nadyo na pangitupuan. Buwad nga flying fish. Pesos? Nana dito gimong kuan ka kwa. Kumatanaw ko yung nagabrin mo. Mga bagay ni. Pero pesos sa motor ano ba? Ano na yung mag-order? Di mo ni ang naguba. Yan ang gordiran lang na ako eh. Wala may biligyan ito ah. Sa Yamaha po, orderon po. 2 weeks pa ah. Order lang ko siya pero 3 days lang, 4 days lang guys. Kaya nga di por ba? Nga nigporma di ay.
Ngano de, waday na balik dito siya maha. Orderon pa, 2 weeks pa mabot. May Shopee. 3 days lang, 4 days na ana. Kinahanglan ni kay ko ani. Kanang sweet pot brake switch. Kinahanglan ng brake. Suga brake. Kanang aram gahiya. Karton nga. Dali kadugay. Sakto, bigyan mo ba? Piki na, Yamaha na Pisa sa jahan kuan motor. Inani na, inani. 4 days lang, niabot na. Order ko sa Yamaha, 2 weeks pa kuno, hindi na. Inani, lagi anong tanang pa mo ni mo inanay, purma. Inani? Tanaw lagi ko na sa gansay sud. Sabi piling anak kaga. Ha? Dili. Tanaw gani ko na sa gansay mo ang gi-order. Lain mo ni. Ingon bitos giyan, ngalain ikaw magtuman ka. Pariya raman ko, this is a prank. Inani gyud pa sigupag. Oh. Ni tanawa ko ng parehas batanan. It's a prank. Parehas ra? Pariya sara. Wala may Taas lang ni siya Guayro. Sa Mio mo na nakitaan god sa Mio. Awa ang branyo. Awa ang daan. Ginong balik. dugay nga kanya. Hindi mo nang ikabit ron. Siyempre. Na di sa ka mabiyahe. Hindi ko, ikaw man. Kulikuton ako ni. Wala may nani mo bogo do. Tagas din siya. Mo ni original. Nya putla na kana. Di na yun. Putlang na ko. Baluktot lang yan. Itang tanah kong laki. Ang laki ito nabilin man. Parehara na. Taas lang ni siya. Kay pang Mio man eh. Wala man sa YTX. Ako kita sa YTX. Pang Mio. Parehara o. Yellow. Mo nang tanawon. Yellow din. Ito. Parehara o. Sa taas lang ang iyang wire. Sa original mo bo. Pero parehara. It's the same. Mikloy. Gitugnaw pagka Mikloy. Ha? Ngade man ka? Tugnaw? Tugnaw ka mo ang iring. Kaluoy sa mo ang iring. Kaluoy sa mo ang Mikloy. Sige, atong dito ka. Papa ka. Ngani mo pa Ta. Sige mo ngatong-ngatongon dare. Nang luod. Guys, masyang buntag. Nandiyan yung uli nagikan sa biyahe. Namahaw na mi. Nagluto ra ko kuan, bihon, pansit. Sakit ang tuhod. Ngano man, gastritis na? Ano man na? Patay tayo dyan. Arthritis na. Mama gitawaga si Jang Apo kay nang leod naman na. Nawa na naman nawag. Nang Jang Apo na naman nanawag. Kaya nawag. Si DC. Kailangan ko ba? Los nimo. Bot. Kay bot-bot. Bot. Di na ko na siya manawag ni mo kay gitawagan ko no kaningan ra kuno kag kasi Inyong magtuyo. lola tagay na kwarta kay arang Giingnan ra ko na siya ni mo kun sa tuyo ni mula. Hindi na ko panawag bahal. Nang leod. Uwan diri oy. Mukaran. Daw gali Mukaran sa na Junjun guys kay mukaran. Mukaran sa na Junjun guys kay mukaon. Sa babaw, grabe kusog kaing lunod sa babaw oy. Ang balay ko disilid sa kanang kuan. Naano ang balay. Disilid gud sa kanang kuan sa Muna diha. Mag-ampo gid mas Ginoo nga
Bawa ba ka ng mga di naganig ampo sa Ginoo ng mga bata kung hindi na laglakot ta. Kaya naglipay-lipay. Hindi na ka na Ginoo. Mo nang ipangkuhit ng mga tao sa Ginoo. Ah. Oh, na sige. Na sige na. Oh, sige na. Sige, babay na. Panadig pang sudan niya ang lola. Ating, love you. Hindi na ba na Sudan. mukha? Bantay bitaw di mo manghatag suporta kay. Padali kay di na ra ba na mukha og pinobre. Mayaman na lang yung lola. Gusto kada kaon iba. Tikim. Ay, sige, ay, pag-YouTube na. Sige, bye-bye na, bye-bye. Amping mo pirmi diha, day.